Tinga po ko kay ako nakitang bike mangod. Libre. Ato tamo agi padong ila Dominic dapet. Ha? Nagpauli ditso na. Nari agyanan. Yo, nari agyanan ato. Ditso ila Dominic. Kaya wala. Na si Dominic namo si Dominic. Aning Minlan. Ay, na sila? Una na siya. Tanaw siya sa munisipyo duwa niya sa nila kay Andro. Duwa tuming Luis ron guys. Karon pa ko kabalik og bike. So trail na. Naog balik mo si More. Muna imo ha Jo? Bagay si Jo mangguno. Sakto ko di Jo. Pastara. Pang trail na road. Oh. Ha? Sa mountain bike, any kind of. Cool gitu brand. Imo na ipo brand. Oh. Barato ra maguni. Buti barato. Nindot no? Indot rumah. Bustantin mahos rilon ho. Tata. Una. Una dyan. Let's go. First trail. I-break sa Atay. Uy, bakit ni amaw? Repin. So guys, we're halfway through. Yeah. Okay. Vlog ka, friends? Vlog ni. Bantay kay. Lagi. Nag-chest na lang ka. Chest mount. Oo. Mauto kay duko kayo. Gubaon na ba? Trail man. At least kuan ba? Kayo. Okay na lagi ni. Bye. Oh, Pag mag-road ka. kina. Nganaon din na. O para dili ma-overpressure mo. Kani. Bike inig untol. O gani huyos ng dana ka. Yo na. So kuyusan pang bigit no guys. Ni party mo. No, hindot kita na no. Let's go. This is our first trail vlog guys. Asa ganito ang agyanan? Yo, go na dili. Go. So di pa no kabisado ni. Daan na ni guys. Ito na unahan ito na kailangan madal. Lulit mo tong bike. Kani kung lapok di basta-basta tao eh. Medyo ay pani malan mo. Boy, lambre ane. Oh. Wala kay tanah-tanah ko. Kayata sa tinyoy. Wah, sus ka. Kinabubon ba kay mara kaga? Pau guys. Yo, bato. Balik. Grabe guys.
Pabalik na may utro ni guys. Pero bike na. Dili lakaw. Sabi ang haka. Hatong ban. Tengah to? Hatong. Protopak bay. Ito. Look eh. Hinsa man nakita ho. Hinsa man eh. Kailan ka eh? Saya tasun mo. Alis sudahan na ni. Dalam nga ito ka. Guys. Sorry yung pikirin ng juban eh. Tuan eh, mamagi guys. Ani lang ta. Kadlok man na ni. Tumba. Mulagyan ni no? Guys, mudong na may. Naog may padong kan Santa Cruz. Ito ila Dominic. Mawagi ito ila Dominic. Aton tawgon. Oh. Yun na. Mulagi. Yari sa Melods. Yari pa naog din kayo. Puta. Lebih lisan naman eh. Saan ako maunsan? Ligad mo ni. Bunal. Nice one. Kukuha ni mo doon ay. Adluka man to. Adluka to eh. Yung break ko to. Basta saman ko nagyan na nga. Hadlok ko eh. Hadlok. Ano eh? Luka pa. Oh, sunod ako. Luka eh. Tayo ito. First time. Grabe ba? Ito ni bay. Ay, si Franz, kalau mo nakasetap na kamera. Friends. Oy. Oo. Panaog yo, panaog. Oh. Madlok mo ka. Bato manggod. Dili ka na bitang. Bato nga na yuta nga gray bitaw. Ay, yun ang orange. Lagi. Amay panaog gani. Ano pa day? Putik. Yabig. Lapog eh. Sa manita eh. First time trail guys ha. Kaso lang trail experience na kakatakot. Oh. Hadlok sa kuan. Kinaunhan pero kung maanad siguro din na. Okay, basta pa ka sa lugar. Oo. Pero lugar na kayo, yun
Oh, pero kailangan dyan natog mga pang-enduro nga kuan, equipment. Sunod ani, kailangan dyan natog enduro equipment di ba sa basta ni ngani oy. Uy, to, putik. Sunod naman. Patay, puto ba kayo di? Yay. Agoy. Patay, nag-goodbye madapan kayo di. Wow! Okay? Yes! A music done! Trail is trail talaga. Saling ba niyo kay Patay? Kaya naman nung, kaya? Tata dito, dito. Grabe. Amat, lumot ni. Lumot mo siguro, hindi naman itake. Kaya gag-green nga. Sama ni. Ano? Ha? Bugun ya nak? Ay, dili man ang bugon niya. Ano na? Lang. Oo. Mahot. Sagit na mo, kana. Oo. Sagit ang nga mo. Oh. Ay, ani, mo na ni. Oh. Puti ka luka man eh. Putya. Oh. Oh. Grabe. Buka ni. Alusong! Ay, pucha. May solar. Parang ubos. Ayo. Terus pasok ni. Goods? Muna na eh? Ada pa na eh? Ay, la Dominic dapat. Layo pa. Okay. Let's go, let's go. Ta. Lingaw siya pero hadlok at dapita. Nindot ng tres, hadlok ng atugyanan ba? Nindot oy. Lingaw kayo? Punong sawo kayo na tarong tumira. Nindot kayo.
Init kining vlogga ba? Kiss mo po dapat. I feel it. Kaya wala lagi ninyo ba na tiyak. Asa sugti. Mo sugte di pud pohom si kuan lagi. Boy. Oh. Oh, nindot kayo. Dato man si Manong Mervin ninyo. Mo lagi. Uy. Dato man. Tay pa na ana no. Ano sa ko kakapalit og mga mahalon nga. Ay kung ganahan nimong kuan. Bitaw. Oh, sure jo ko imong tong road pohon. Ay pagka-design na no. Lahi ra. Okay. Mo lagi na akong... Oh, grabe. Mo lagi na akong kuhaon lagi. Oh, mo na akong ganahan. Oh, itang stem ko. Ah, ana lagi? Oh. Ako sa dito mo? Day pero panawag ito kay kuan naman Santa Cruz, di ba? Oh? Aw adto lagi. Adto? Yeah, sunod na lang. Tayo di na chapel. Okay. Ito. Basta kay Let's go. Oh, so. Pati bugatan yung plat, no? Bugat kayo, basta road ba kung plat? Kabanak. Balik ka? Nay kuan. Bugataw eh. Kisay ka kuha na na eh. Ay, kuha na. Manong. Gabihan mo na sa kuha. Bugat kayo. Naman siguro kuan. Nay vulcanizing ano, di ba? Pwede mo. Namoy dang kwarta na. Namoy dang kwarta? Wala. Teninduta ida kwarta ni kay kuan ba shooter. Kita rin ba? Ay, pangit rin ba? Pwede ba? Wala na ba? Hindi yung bayad kami dyan. Sure. 5. Isa, mabalik ko, magkuha sa konsensiyo. Kuhaan mo, basin bang kuwangan? Tubig. Ay, gulwarte rin ba? Amo rin ba? Hindi na mo pang anak. Di na. Ano, kay kuwang no? Ano lagi? Ay, sa, dalo. Balik mo. Ay, sakto, balwarte, mananaw si Dominic Upuan. Na yung tournament din nil. Kana, ito si Juan sa'yo. Itong munisipyo ko no. No. Basta. Oo, mangka. Mo jud. Mapilis lang kagbung sa matek. Dili napay lower bracket. Baka champion pag inlas. Depende sa kung makuan daog sila sa lower bracket hantod. Kaso lang daghan mong daghang agian ang lower bracket ang games. Kung sa makadong sa grand finals. Igagaw no. Hindi takpak ng diwanon ka no. Okay nga. Good boys. Oh. Kita na singan na to ah. Nasakyan na no.
daw. Sunod pista pohon daghan med. Awa. Ubos. Kana mo naglumog. Kana sila kana. Kani kana naglumog. Na may kuan Baluarte guys. Na sila. Guys oh. Grabe. Sa ingani mo, kita no. Dali na mag-isi. Dali na mga kan sa renda kita pagkubihagan kira ni. Dili siya kuan lagi siya turog mayaman. Mga purpose ano mas lami ni dito ng bangaman. Unsa? Ingani ra ba? Ano? Abot na ya kilo dugay na guni ko. Okay. Ako sa dagat mo. Taran. Kanina ko sa. Oh. No. Okay. Picture. Wala lagi ako na lele. Yo tro. Claro, kini kami ko tanan na. Green ba? Green.